Adunay pipilag nga daw mawad-an dayon og paglaom kun mapakyas man sa kinabuhi. Apan talagsaon ang paningkamot ni ining 73 anyos nga lola nga taliwa sa kawadon ug sa iyang kahimtang padayon gihapong naningkamot. Sayra nato ang iyang sugilanon pinagi sa report ni Orchid Silapingkaw. Bisan sa kainit sa adlaw, padayon na maligya og mani si Lola Estrelita Fajardo. Mano-mano niyang gisod sa plastik aron iminudo og baligya. Sa iyang pagpamaligya og mani, naningkamot siyang makaginansya aron nga may maggasto sa inadlaw-adlaw nilang panginahanglan sa iyang pagkaon ug alang na usab sa iyang tambal. Apan sa kakuwang siyang natigom, nagsalig siya usahay sa ipanghatag nga donasyon sa mga tao kaniya sama sa pagkaon ug tubig. Ang 73 anyos nga si Lola Estrelita nga tagalungsod sa Argao na biyoda na ug nahadiin-diin na lang sa pagpuyo dinhi sa dakbayan sa Subo aron nga makapadayon sa iyang panginabuhian. Sa pila ka tuig na niyang pagpamaligyag utanon kaniadto sa Carbon Public Market, iyang gipili ang pagpamaligyag mani kay kini lang ang mada sa iyang panglawas. Taliwa sa tanan, wa siya'y reklamo kay bisan sa kagamay nakahatag kini kaniya og kalipay og paglaom. Nag-inusara siya sa kinabuhi ug pinaagi sa pagpamaligyag mani, iyang mailaila ug maistorya ang nagkalain-laing mga tao nga makatambal sa gibati niyang kamingaw sa iyang mga anak. Apan nang hinaot gihapon siya nga makontak ang iyang mga anak kaniya. Minsahi niya sa iyang mga anak, Nadilang sila balag na lang ako, wala di padala. Nalaksa. uban ni Clans Gabutin, ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.